Hello guys, may bunta guys. Si Inde Vlogs na natuog pa sila. Ako ning pukawon. Wa may klase karon. May klase karon. Sayo na ni pukawon siya basta way klase guys. Inana po din yung mga anak guys nga ug way klase sayo na kay pukawon. Pag may klase, lisod-lisod gid pukawon gid in town. Inde Vlogs akong pukawon na kay manguan nami mamainit nami. Adto mi karon sa dagat mamainit mi. Ako ning pukawon. Yang manghod, si Precious, yang mama. Muna silang tulo guys. Magkuyog ni sila pirmi. Eskwela. Ato sa dagat, mag-snack-snack. Ato ni sila. Sila ning kuyuga. Ato sa dagat. Permente. Muna gid silang tulo. Di ni sila magbuwag. Anday. Ay na. Bango na. Bango na. Okay. Ay na ilabti yung manghod na tog. Na iyang hilabtan guys. Iyang manghod na tog. Permi. Iyang mumata. Dili kalingaw. Ana. Bango na. Kay. Na. Ay, magpainit. Ano na? Uy, mubangon ba rin sa'yo? Mubangon ba rin dito ang bata? Ang bata din, mubangon o dito. Yung inahan, no? Inahan sa kanunay. Ang inahan, magpakainahan good guys. Gina. Brede, ano na, agad. Ay, di kalimot. Bisag pukawon ka. Ay, di kalimot ang kampo. Sige na. Na guys, kay manguan sa mi ha. Maghikay sa mi para Mainit na tubig? mainit mi. Oh. Mag-init sa ko di ay. Mag-init sa ilang amahan. Mag-init sa ilang amahan og tubig karon nila magkapainit.